matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Petsa 1, nimbuan sa Mayo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi. Ang muhatod sa Hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, lalaki na dakpan sa bypass operation, nakuha og droga og pusil. Benepisyaryo sa Oplan bisita sa Barangay Mainit nakadawat og assistive devices. Iligan City Water Works System mipasabot nga anam-anam ang pagpaagas sa tubig. Sa kauluhan, kapin o sa kalibo ka mga pulis gitangtang sa serbisyo tungod sa nakalain-laing klase sa pagsupak. PNP gitubag ang mga pahayag ni Senadora Amy Marcos nga mamahimong mapasakan og kaso si Chief PNP Marbil o CIDG Chief Torre kalabot sa nahimong pag-aresto ni former President Rodrigo Duterte. Gordon, sobling nga natudlo isip Philippine Red Cross sa chairman. Sa gawa sa nasod mga seaman nga nasangit sa Malaysia, nakauli na sa tabang sa DMW. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Hindu nationalist, gibabagan ang mga panagtigom sa usa ka simbahan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan si alias Kai sa Barangay Tomas Kabili human napalitan og gituhang Cebu sa operatiba sa City Drug Enforcement Unit. Nakumpiskar gikan kaniya ang usa ka dako nga pakete nga gituhang Cebu nga motimbang og 13 gramos o kantidad kini sa 88,400 pesos. Usa-usab ka 38 nga revolver. Ang adunay tulo ka bala ang nakuha gikan kaniya. Ikaduha na kini nga higayon nga siya nasikop sa kapulisan tungod sa kasong sa illegal nga droga. Ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 2 o gikasuhan na sa paglapas sa Comelec Ban o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Midawat ang tulo ka mga benepisaryo sa Oplan bisita og assistive devices nga Quadrokin. Kini atol sa pagbisita sa grupo sa Barangay Mainit ang mga pasyente nga adunay balatian sama sa problema sa prostate, hanap nga pananaw o stroke. Gi-check up o gihatagan og tambal, mga gamit sa panimalay og bugas og financial assistance ang upat ka mga benepisaryo. Ang Oplan bisita usa ka programa sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao nga mohatod og libreng serbisyo medikal sa mga masakiton nga walay kapasidad nga magpa-check up sa doktor tungod sa kawad-on sa financial nga aspeto. Ingon man niadtong anaa sa lagyo o distansya nga mga lugar.
naka-turn 35 kung naka-35 turns na sa pag-abli sa valve ang Iligan City Water Works System kagahapon sa buntag aron na pagpasulod og tubig sa giayo nga tubo sa Barangay Suarez sakop ni Dakbayan Siligan. Anaa sa 55 turns ang hingpit nga pag-abli sa valves. Kini ang hinungdan nga aduna pay mga barangay nga hinay ang agas o wala pa maabot ang tubig. Anam-anam lamang ang ilahang pag-abli sa valve aron na dili makalitan sa bulog nga tubig ang bagong giayo nga tubo. Sumala pa ni Engineer Glenn Villasen sa Production and Quality Control Division sa Iligan City Water Works System. Padayon gihapon nga garasyon og tubig ang Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office o Bureau of Fire sa mga barangay nga wala paghihapoy tubig. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ng istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gitangtang na sa serbisyo ang dili mobo sa 1,000 ka mga pulis tungod sa mga pagsupak og misconduct gikan sa nakalabayng tuig 2024 sumala pa sa Philippine National Police. Base sa nahimong datos sa PNP sugod sa Abril sa nakalabayng tuig hangtod sa Abril 23 sa kasamtangang tuig, ana sa kinatibuk-ang 1,288 ka mga pulis ang gitangtang sa serbisyo samtang 172 usab ang mga nadimot og 1,456 usab ang mga gipahamtangan og suspensyon og mga disciplinary actions. Kining naasong datos ang pinasubay usab sa nahimong direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga dili angayang konsentihon ang mga naasong klase sa binuhatan labaw na ang mga pulis nga nag-abusar sa ilaang posisyon. Samtang subay usab niini gihatagan og katinawan ni PNP Chief Police General Romel Marbil nga kining maong lakang ang pamatuod lamang nga gipabilin ang prioridad sa ilaang hanay sa kapulisan nga makabaton sa disiplina o pagdala nini sa pagsalig sa publiko nga dili abusahan pinaagi sa sayop nga binuhatan. Gitubag sa Philippine National Police ang nahimong pahayag ni Senadora Amy Marcos nga mamahimo sumala pang mapasakaan og kaso si PNP Chief Police General Romel Francisco Marbel og bisan si Criminal Investigation and Detection Group Chief Major General Nicolas Torre III kalabot paghapon sa nahimong pag-aresto kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga maoy kasamtangang gituki sa Committee on Foreign Relations sa Senado. Sa usa ka pulong balita gipadayag ni PRO3 o PNP spokesperson na Police Brigadier General Jane Fajardo nga andam ang mga hiping atubangon ang bisan unsang klase sa kriminal o administrative cases nga mamahimong ipasaka ni Senadora Amy Marcos batok ngadto kanila sa bisan unsa mang proffer forum. Subay niini subling nga gipatinaw usab ni Fajardo nga bugtong gipatuman lamang sa PNP ang pag-aresto sa kanhi presidente mao ang paghatag og assistance sa Philippine Center on Transnational Crime alang sa implementasyon sa Red Fusion Notice alang sa kanhi Presidente Duterte. Sumala pa ni Fajardo nga nagtuo ang mga hiping sa ang ilaang mga nahimong lihok sa pag-aresto sa kanhi opisyal ang subay og nahiuyon sa balaod og mipailalom paghapon sa ilaang gipanumpaang mandato isip kabahin sa organisasyon sa Philippine National Police. Sobling natudlo si kanhi Senador Richard Gordon isip chairman o Chief Executive Officer sa Philippine Red Cross sa 34th Biennial Convention Organization. Sugod dihang siya ang milingkod isip chairman niadtong 2004 malampuso niyang nabag-o og na-modernize ang Philippine Red Cross. Sa kasamtangan ang Philippine Red Cross ang naguna sa humanitarian services sama sa disaster response, relief, safety, health services, shelter, water and sanitation ug welfare service. Kadunga ni Gordon nga natudlo isip opisyal sa Lupon mao sila si
Carissa Cosculiela, Vice Chairperson, Rodolfo Rias, Board Secretary, og George Lorenzana, Treasurer. Kauban sa Philippine Red Cross Board ang mga gobernador. Sama nila ni Governor Francis Joseph Halandoni, Governor Rizal Arenas, Governor Oscar Palabiab og uban pa. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipagawas na ang 8 ka mga overseas Filipino workers nga seaman sa nasod sa Malaysia human nga sila nasangit sa nasod human nga giakusahan nga nakalapas sa immigration laws. Na tabangan sa Department of Migrant Workers ang nasoy mga overseas Filipino workers human nga sila temporaryong gipreso ngadto sa bilangguan. Ang DMW usab ang nitabang sa nasoy mga overseas Filipino workers nga tawagan ang mga ahensya sa Malaysia nga naglihok sa ilahang kaso hangtod nga sila makagawas. Sa kasamtangan gitagaan og kasiguruan ang mga overseas Filipino workers nga makadawat og tabang finansyal inig abot nila dinhi sa nasod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibabagan sa mga Hindu nationalist ang usa ka simbahan sa nasod sa India sa paghimo og panagtigom pinagi sa pagdala og mga kutsilyo og kahoy aron kahatagan og pasidaan ng mga Kristohanon nga wala sila'y katungod nga maghimo og pagpanagtigom. Ang nasoy mga nationalist giakusahan ang mga Kristohanon nga nagpugos sa mga katawhan nga mobalhin og relihiyon, usa ka bawal nga buluhaton sa naasing nasod. Tungod nini niabot ang kapulisan aron nga abugon sila apan wala giaresto ang naasing mga nationalist. O karon sa pagmanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa Palawan ug Mindanao. Easterlies ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod. Ang Palawan ug Mindanao, Eastern Samar, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod magpabiling makasinati gihapon sa manag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan ilabi na panahon sa kahaponon og sa sayong taknas kagabion kinaepekto sa Intertropical Convergence Zone og easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:34 ug mosaw po niya sa alas 6:13 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonibi. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.